Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Importante kaayo ang atong isig katao. Kay matud pa ni Hesus, kung dunay duha o tulo nga magkatigom, ana ako sa ilang taliwala. So kung ang duha mag-away, napay Ginoo o wala na. Mao na gustos Ginoo di kita mag-away. Ilingi ay mong tupad nawa kay kaaway. Nawa kay kaaway karon. Kanang mga palaaway adto ginapadong sa impierno, kay di naman na pamation sa Ginoo, kay nangaway man. So wala na siya ay grasya. Kay ang Ginoo mukuyog ban sa duha o tulo nga nagkatigom, labi na gyud daghan sama ning atong gibuhat ron. Wa man ka mo mag-away. Pero di gyud kalikayan nga dunay mangaway nato, dunay magbuhat og mga buta nga makapasakit nato. Nya si Hesus naghatag siyag paagi aron dili ta matakdan sa ilang pagkapalaaway. Labi na ng mga marites, sa nang uban marites, mirasol, o sa panang uban. Basta ka nang mo kuha na to, magsigig complain na to. I-post po kita sa social media, nana, pistahan ta dito sa ilang kabuang. Nya, og mahitabo ng ingon ingon si Jesus, o gusto gyud ka, adtua siya, nga kanang kamurang duha. Pasabot, ayaw apil anang libak. Adtua siya, o gusto gyud ka, adtua siya, o gisakitan ka, adtua siya, pero himo ang kamurang duha. Nya sultihi siya sa imong gibati. Nasakitan ko anang imong gibuhat. Dili nimo siya baslan sa og panabi ngadto sa lain. Nakaapan lang ron sa mga katawhan, labi na ng social media, kay i-post naman hinoon sa social media. Pasabot anak ni Kristo, ayaw siyag ilibak ba, ayaw siyag i-reveal ngadto sa uban. Kamurag yung duha. Sa inyong paminaw, mabuhat din ninyo, dili? Nindot kayo na nanglitan imong silingan nga nangilog sa imong yuta, nya gikural ang imong agianan, adtuon nimo siya,
mura manigsayop nga imong gibuhat. Ana, nya singhagan din kaniya. Ay kog ingnang sayop ha. Hilas biya nimo nga ako maning katungod. Ana, matud pa ni Hesus, ug di siya motuo, hala, pagdaog saksi. Bisag mga usa o duha ka tawo nga makasaksi pag matuod nga sayop gyud na iyang gibuhat. Magdaha ka dito kuan imong silingan. Usabas mga barangay konsihal nga di lagi na maayong kuralo ng daan or parkingan ng karsada. Ana baron nya moingon dayon siya, kinsa man mo magkuangkuan ako, di gyapon ko numutuo. I-report sa simbahan. Kinsa man ning simbahan? Ang authority sa simbahan kun kamo pulos mga believers. Ug di sad believers, ayaw nalagad to sa simbahan. Kaya di man sa tumuduol kay kanang pariya, otro sa nang pariya na putlan kuno nasliog noon. Ana noon, maamong na noong pari. Pero pulos mo mga Katoliko, ala, adtos pari. Nya, ipatawag dayon nas pari. Ayaw sa adtos korte. Ayaw sa adtos, o mamingon ri adto ditos pulis. O paman. Ana. Nya, inigabot na dito sa pari. Ipatawag sa pari. Kung mutunga, mag-istorya, tambagan sa pari, sa Diyos noon nga paagi. Nya, di lang yapon mo patuo sa may gingon ni Kristo. Isipan na lang siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Dawata ba nga siya? Ana gina siya makasasala. Ana. Nya unsa may buhaton nato sa usa ka makasasala? Matud pa ni Kristo, higugmaa ang makasasala. Higugmaa ang usa ka langyaw. Kasabot mo ani. Wa mo sabot. Mao lagi na. Di gyud ta magbaton og kaaway. Bahala nagsigihan tag-away, di gyud ta mangaway. Sige, lingay mong tupad. Ina din agid ta mangaway ha. Bahala nag-awayon ta, di gyud ta muaway. Mao na si Moises namatay nga wa kasod sa kadtong promised land. Igo ra siyang gipatan-aw sa Ginoo. Lagsik pa kay siya, bisag 120 na iyang edad. Lagsik, unsa pa to? Baskog, may pagmata, may pagmemory, pero nikalit lang siya kamatay kay di gid siya pasudlon sa Ginoo sa yuta nga gisaad. Nganuman, naamong siya sa iyang mga kauban nga mga reklamador kay sa Ginoo. Nangamatay silang tanan dito sa disyerto at bang sa promised land. Apil si Moises. Pero si Moises wa maglagot sa mga tao nga siging bagulbol nga riniya hangtod naglagot na lang nung Ginoo gipamatay silang tanan. Apil pa siya. Nagpadayon gyud ang pag-alagad ni Moises sa mga tao. Gani dahil kausa nga giingnas Ginoo, pamatyon ko na lang ng tanan. Kanang tanan pamatyon ko na, nya himuan ti kag bag-ong kaliwat. Si Moises bisag medyo nasubo siya sa mga tao sa kabuang nila nga iyang gida. Niingon pa gyud Moises, Ginoo ayaw in taon sila pamatya. Yang mukuan pa gyud ba? Pero kita moingon man ta og nanaga ni dihay magsig-away na to. Dahil matag ingon Ginoo patya ra na mga buang-buang dagko. May rag mga matay na sila. Mabangga pa unta na sila. Ano no? Labi nag sigig parking anang karsada nya di na hinon ka kaagi. May keng ingnon may taigdagan na mabangga na para di na nakaparking diha. Ana. Imo pag yung agianan mo ay parkingan nya ingnon pag yung way galsada o makakailan ako. Tungluho na lang. Di na mao. Ang gustos Ginoo higugma agyod. Mao sa nagibuhat ni San Roque. Ang mga tao misalikway niya, dito na lang siya nagpuyo sa kakahuyan. Ang iro na lang mo ay nag-atima niya. Sa wapas siya mamatay, mo'y muhatag niya og pan.
Wa gyud magmahay si San Roque nga, Lord, unsa man ni nga perti na kong tabang sa mga kabos, ako paganing gipamaligya ang akong kabtangan kini sunod ko nimo, gipanghatag na ko sa mga kabos. Nganong nasakit na manoon ko nga bata pa man kay ko, 32 pa man akong edad. Oh, bata pa kayo Naabutan na ka nang magsige dinig pa pre-over na ko, pader pre-overi ko, ngano man nalagi ko'y cancer pader, pila na edad nimo? 50. Pwede nagmatay. Ako din pre-overan, minaot pa unta nga marelax kang mamatay ka. Ana, di ka relax nga 50 na ka, San Roque gani 32, Cristo gani 33, yung kagusto ko atong kang Moises kay 120. Sige, 120 nga di ka kalakaw. Magsige na lang kag ligid-ligid diya. O gusto mo yung kagagtaas ang edad, sige, 120. Pero di nakakatikang kay. Adi, sa ko ganahan ko ito kang Moises nga 120 niya, lagsik pa, baskog pa, may pagpanghuna-huna. Diktador sa nimo. Si San Roque, wa gyud mo diktar. Iyarang gidawat niya, naapay istorya nga, nauli dito siya ngadto sa iyang lugar sa Montpellier sa Francia. Niya ang iya nang uyuan kay siya man tatoy successor siyang papa, kay ang iyang mang papa mo ay governor. Niya pagdayong kamatay siyang papa, gi turnover ngadto niya, siya gid unta mo ay governor sa Montpellier. Pero kay may sibat man siya ni adto man siya Roma, wa na siya mahibaw igbuhi pa ba. Pagsud niya balik sa ilang lugar, wa na siya magpaila, kay lain naman kay siya gnaong, masakito na kay gnaong, wa siya mailhi sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan mo na governor niya, kay gagubat-gubat pa man to ang Francia ngadto sa pikas nga border, gatuo ang iyang uyuan nga siya usa ka espiya gikan sa pikas border, gipreso siya hangtod namatay. Mo na usas mga istorya nya didto na nakaila kuno ang iyang uyuan, kay nanon man to siya nga bugtong anak man to, pinangayo man to siyang mama. Iyang mama Diyos noon man kayo, ang iyang papa, iyang mama devoted kay ni Mama Mary. Magpuasa gutog kaduha kada semana nya, magampo gyud kanunay kada adlaw, ngayo siya anak. Ngotong pagkatao ni San Roque, dunay kuros din iyang dughan, isip timaan katong birthmark ba, kuros niya. Mo to iyang gamiton kanang mga nang nay masakiton, iyang kurusan ang agtang maayo. Pero siya bisag giunsan niyang kuros iyang agtang, wa gid siya maayo. Pero wa mapapas tong kuros dire. So nanon to siya nga katong bugtong anak atong ilang gobernador na atoy birthmark. Sa dihang namatay na dito sa prisuhan kuno, o sanis mga istorya, namatay na si Roque dito sa prisuhan, ilang ginang hubuan kay kanang kuanon man na hugasan. Tapos paghubo ni sidlak pa jud kuno ang koros dire. Mo to ang iyang uyuan na kahibaw, uy, ang ako man ni pag-umangkon, akong giunay og priso. Dito na sila kailang, patay na siya. Nindot ang istorya, no? Parang maalaala mo kaya. Pero kuwala na mga legend ba di sa nagyod kay tinod, kay doon naman sa iniingon nga dito siya namatay sa Italy. Naam sa account nga wa siya kauli sa ilang, dito ra siya namatay. Mga wa man kayo kunoy klaro kay tungod lagi sa una nga di pa sa kay klaro ang maghimog account ba. Pero bisag diin, bisag hain ani, ang sentro gyud si San Roque mapaubsanong midawat sa kamatayon og sa kasakit sa iyang mga sakit nga nadawat nga way reklamo. Nganuman mas importante niya ang paghigugma sa iyang isikatawo og pagtabang nila, dili ang paghatag og kahasol nila. Teka naman kung mo reklamo na ta, hasol kana bitang asawang reklamador kayo, hasulan ang bana. Hasol ba nimo muna mulakaw ang bana adto siya moduol atong dili magreklamo. Katubang magsige lagi ingon, what can I do for you?
Pero kanang asawa nga kabliton dayog reklamo. So di buhat di rin. Kuang-kuan day, gara-gara dia. Nya paray-paraygan sa banab, iwakli lang yapon. Hasol ba nimo? Murag kag batang gamay. Hindi man sa kapabaray goy, ana-ana ba. Hasol ba nimo? Ingong banab, pambuang ka diha. Paray-parayg tanimo kay banata, di kam sugot may pag-ato katong silingan. No, ato din na sa silingan nya dayon kag reklamo. Ikang animala ka, ikaw kay batasan, ikaw ha, nagbinuang ka. Ikaw bito. Baiiran ka dito, mura sa kabayo, mamati dayon. Ayaw pamatid. Igbaiid, mura unta ka og iring, baiid sad. Ano? Ana, kana gi-imagine na nako mo pasuway ng baiid. Pero ambot lang ninyo. Kamo may mga minyo, ambot lang ninyo. Sao na ninyo? Wa ko kibaw na unsa inyong buhaton kada adlaw kay ako wa ko kasuway anang magtipon diak puyo sa akong gihigugma no sa una na antoy panagsa noon katipong panagsa to kahit lang ba pero gugma ba dili reklamo mo na ayaw siya hatagi kahasol matud pa sa atong tubag sa Salmo unsa to daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Unsa man ning kalayo nga gihisgotan? Fire of love. Fire ba? Mo na ang gugma ingno nato gauros-uros. Ana. Mag-uros-uros. Kanang gugmang gauros-uros murag kayo bisag unsay imong ibutang sa kayo basta kusog na kayo na siya bisag unsay imong ibutang lunhaw, laya, puthaw, plastic iya ginang kanon. Og lunhaw sunogon gyapon na niya basta kusog na kay na siya og puthaw himuon na niyang kayo ang puthaw basta kusog na kay din aba dili na siya maapektahan kayo na gid siya gauros-uros mo nang ang gugma ni San Roque nag-uros-uros para sa iyang isikatao sama sad sa gugma ni Kristo nga nag-uros-uros para nato gay katapusang lingi sa imong tupad ing na nisiga na imong gugma ing na nisiga na o paong lang yapon paong gani bugnaw kay na murag nagpatay kay kanang patay bugnaw kay naglawas ang patay kana yung init ba init mag-uros-uros salamat sa nahigugma nato nga nag-uros-uros siging palit og slat uros-uros po atong slat, no? Ang atong halin sa atong SBF para sa atong kumbinto niabot na og 41,110 ka slots. Pakpak. Uros-uros gini. Napay 34,890 nga available. Nya sa atong special slot, kutubra ni karong Sabado nato ibaligya kaning Divine Wisdom and Development 6,000 ra man ni kaslat nga tag 100 na natay halin nga 2,015 kaslots ato sang pakpakan ang namalitan ni basig ugma horot na ni kay 3,985 na lang ang nahibilin so dali-dali mo palit para nasad mo'y Divine Wisdom and Development. Salamat sa nag-uros-uros ninyo nga mga gugma para sa simbahan, atong gugma para sa simbahan. In return, hatagan sa tas Ginoo og kaluwasan. Wa mamatay si San Roque, nagpadayon ang iyang pagkabilagroso hangtod karon. Tungod kay ang gugma sa Dios buhi man diha kaniya. Kita sa dunta magpabiling buhi, pinaagis paghigugma sa tong isigkatao, ginamit ang pamaagi sa Ginoo, dili ang pamaagis kalibutan nga linibakay, dinautay to the max, ihunong ni nato, makamatay ni nato, mapariha niya ta ni Moises nga wa gyud kasud sa promised land. Pero si Moises nakasud og langit, ang iya tingaling mga kauban kadtong nakaamong niya basig na ay pipila nga wa gyud kasud
og langit. Kay nakasaad man Ginoo, they cannot enter into my rest. Nakaingon ang Ginoo ba atong panahon na. Ambot lang. Hibawan lang niya mga matay na mo. Susiha lang niya dito kung tuwa bagyad sila. No? Basin ugma mamatay na mo. Susiha niya palihog yan. Doon na bagito yung nakasuod ato uwa. Ngana. Sigmo ingon niya sila. Wa ginakasuod. Padersiano nakasuod. Wa sad kasuod Padersiano. Ngano man naamong sa mga reklamador sa iyang parokya. Wadi ko paamong ninyo, bahala mo diha. Sige na, manindog na ta.